Ah, makasih Wai dong. Hmm. Nah, tante, nangili ko ta. Ay, sunod na si Pancang Liverpool. Ah, ini gagawin to. Wala, hawak, hawak si Chutun dyan ako ita. Ang talabihan di, sa field di. Kana, kang karoiso. Latay di oh. Iyo yalo no ito. Kan labang ka, dungkay. Awak lang siyo, kano. Ah, labang piyang bahagi lo. Agree. Hmm. Ang tayo dungkay ko ay ado yun. Kana, labang ka. Sana, Jabarang. Jabarang positif. Itu nanti. Sampai nama itu sih tang saya mau pelui. Ya dah. Nalikan mo sa mili channel ng lawan subscribe lang butang ko. Yung channel bang nonton subscribe mo. Tado ang picture pang channel. Hmm. Ah, nakasiway no. Kumusta na kaway ka? Ora. Saan sa TikTok todo? Ah. Ah. Okay nga kung long aren palo. At tumasa membrane siya. Abang nga ako lang siya kung bang na. Hmm. Ah. Ah. Hmm.
Ramen tu jamais. Ah, hmm, ah, hmm. Hari pialo atu ako chumi. Hmm. Lano China to maning dog da. Hari pialo atu. Ah, hmm, hmm.
Bakit daw eh? Ah, Dok pikir ke? Wow, hmm, wah, wala. Ate ako tuh kan na bedo. Kucumi na rin lang pala. Ah,
Last piece loh, Kak. Hmm. Oh, ucap lu doang ya. Memang ya. Eh, ini lasong na yung mga lunch kan pala. Ada gue nang lang dun atam hanan kami. Kaya lah. Ada lah. Ito yung si Mili channel. Subscribe lang kita teh. Natin subscribe mo. Akan hala bell icon na bell mo. Akan share ta share mo. Pagde kita.